gikan sa ato ang viewers nga si Fort Gas Ace. Mangutana ko ninyo mga Kristohanon. Yun sa man ninyo pagsiguro nga kamo ang gitukod ni Kristo. Okay. Nindot nga pangutana, busa nindot ang tubag. Kung dili mayo ang pangutana, dili pod mayo ang tubag. Nangita og sain ang ato ang sender. Nangita og sain, unsaon pag-ila, kinsa kamo na ba? Okay. Mga kaigsunan ko, atong maklarify according to the books, according to the Bible, not by our idea Amen. or opinion, our answer according to the holy books, the holy Bible. Amen. Unsa ilhanan nga kami mao ang kauban nga tinukod ni Kristo gikan kaniadto hangtod karon. Ang sign, ang ilhanan mga kaigsunan ko, gisulat ni Apostol Pablo sa unang Korinto, Kapitulo 12. Ang ilhanan nga mao kana ang iglesia established by Jesus Christ, matod pa sa unang Korinto 12, versikulo 20, okay. Gingon sa 27. Atong basahon. Kamo mao ang lawas ni Kristo. Balik ka, Brad. Kamo mao ang lawas ni Kristo. Kamo mao ang lawas ni Kristo. Og ang matag usa kaninyo, Amen. bahin niini. Unsaon pagila nga kami? Paday na basa, Brad, 28. Og sa iglesia gipahimutan sa Dios. Sa tinuod nga iglesia established by Jesus Christ, gipahimutang sa Dios una man. Unsa man? Una sa tanan ang mga apostoles. Right, kana mo sign. Ang tinuod nga iglesia nga giestablishar ni Kristo, dunay mga apostoles gifted. Ikaduha. Ikaduha ang mga propeta. Ikaduha, prophet. Ikatulo. Ang mga magtutudlo. Ikaupat. Og unya ang mga magbubuhat og mga milagro. Amen. Dayon. Unya ang mga pagpang-ayo og mga sakit. Okay, dayon. Og ang pagtabang og ang pagdumala. Dayon. Og ang pagpanultig nagkalain-laing matang sa mga nila. Okay, maunay sign mga kaigsunan ko, dunay mga gifted personnel, gifted apostles, gifted prophets, and etc. Mao'y gisgutan og mao'y sign. Meaning nga maila ang tinuod nga iglesia kuna kining mga spiritual gift from Christ. Unsa man ang gisgutan sa 1 Corinthians? Dili kini mao ang appointed apostles of Christ nga gisgutan sa ebanghelyo. This is the gifted apostles supported the verse in the book of Ephesians chapter 4 verse 11. Unsay gisulti sa Ephesians? Og ang iyang mga gasa, Amen. Maong ang uban, mahimong mga apostoles. Right, gasa, gift of God. Dayon, ang uban mga propeta. ang uban mga prophets. Ang uban mga ebanghelista. Ang uban ebanghelista. Ang uban mga pastor. Og mga magtutudlo. Asa ni gibutang? Wala sa denominasyon, wala sa sectors, wala sa any different religious group. Asa man ni? Sa iyang iglesia nga lawas, versikulo 12. Alang sa pagkasangkap sa mga balaan. Amen. Alang sa buhat sa pag-alagad. Para sa? Alang sa paglig-on sa lawas ni Kristo. Praise the Lord. Maunay sign mga kaigsunan ko. Kunaaning mga spiritual gift. This is the declaration and clarification nga kana sila, kana nga grupo, maunay mga tinukod ni Kristo. Spiritual and gifted personnel, gifted functioner of the church, the body of Christ. Dili nini mo makita sa gawas. Nga naman, kay ang dili tinukod ni Kristo mga igsuon, dunay pastor, professional, dunay pastor appointed by men. Not according by God. Maunay tinuod mga kaigsunan ko busa ang clarification, ang assurance nga kini nga grupo mao gyud kung naa ang mga gifted person, naa ang mga gifted personnel, naa ang mga gifted functionaries of the Church of Christ. Asa ni makita? Dili ni makita sa daghan na kalilaing sikta sa reliyon. Kaysa denominasyon, angay tang masayon. Dili na mo inosente. Dili pwedeng mapastor o wala makapasar sa 4-5 years Bible Institute, Bible study. Kung dili ka makapasar, dili ka maka-license, dili ka mahimong license nga
pastors, minister, reverend, o bisag unsa pa. Pero, ang pangutana, naaba na ibutang sa Ginoo ng mga appointed, naaba na sa iglesia ng mga appointed by man, profesional, wala, tuana sa gawas. Busa asa ganitong mga professional, asa tong mga appointed by man, asa tong mga tinudlog tao, mauna ang grupo nga dili kang Kristo. Mga kaigsunan ko, mauna tubag, dugang tubag sa initial answer sa atong mga kaigsunan kagabi. Akong i-remind, akong ipahinundong pag-usap. Kung asa tong iglesia, nga naakining mga gifted functionary, gifted personnel of the church, that is the real church established by Jesus Christ. Amen. Mauna tinuod mga kaigsunan ko, ay mo pagduha-duha. Pangitaan ni gikan karon. Kutob sa nagasunod sa atong programa, kutob sa nagapamati sa atong programa, pangitaad gikan karon sa inyong pagkadungog sa pulong, pangitaad ayon asa ning mga gifted apostles, gifted pastors, gifted prophets, and etc. Kay mauna ang sign sa Ginoo nga ang iyang iglesia, ang iyang tinuod nga lawas, iyang gigasahan nianang nagkalilaing mga katakos. Asa man nagihatag nagkalilaing katakos? Ephesians chapter 3 verse 9 and 10. Asa man gibutang sa Dios ang nagkalilaing niyang katakos, abilidad, spiritual ability, ato basahon. Og sa pagpahayag, Amen. ngadto sa tanang tao. Kung unsa ang laraw sa tinago nga sulod sa mga katuigan. Gililong sa Dios. Amen. Nga mao ang nagbuhat sa tanang mga butang. Nalilong pero padayon. Aron nga pinaagi sa iglesia, Established by Jesus Christ. ang nagkaraiyang kinaadman sa Dios. Ikapahibalo karon. Ipahibalo karon. Ngadto sa mga punuan og mga kagamahanan. Asa pa? Diha sa mga langit nung dapit. Praise the Lord. Amen. Hilabihan ka, klaro, magkaigsunan ko, ang nagkaraiyang kinaadman sa Dios, asa gigasa, naara sa real church, real body of Christ, wala sa any different religious sect. That is the very true history of the Bible. Mga kaigsunan ko, timan ina, busa subliyo na ko, asa gani kining mga gifted personnel, mga ginasahan, maunay tinuod nga iglesia, ayaw na mo pagduha-duha, ayaw na mo dalawang isip, mga kaigsunan ko, ang sign karon, giklaro na pagbutang sa Ginoo ang iyang abilidad, ang iyang gasa, unya kining tanan, according to the Holy Spirit given by God into us. Amen. Espiritu ang nagdala ni. Dili ni mahimo ispilahan. Dili ni mahimo istadihan. Kaya ang maayong balita nga gidala sa mga gifted apostles, dili ka na iniskwilahan. Matod pa sa Galacia Kapitulo 1. Kaya itong basahon. Versikulo 11. Atong basahon ng English version. Giyon sa pagsulti sa English version, paliw ko basa, Brad. Galacia 1, versikulo 11. Okay, unsay gingon ni Apostol Pablo. Amen. Praise the Lord. Amen. Okay, atong tanaw ng Galacia, Kapitulo 1:11. Matod pa niya. For I make known to you, Amen. brothers, Brothers, concerning the gospel announced by me, announced by me, that it is not according to man. this is not according to man. Ngano man? For neither did I receive it from man, Wala siya makadawat gikan sa tao. nor was I taught it, Wala siya tudluin ini. but I received it through a revelation by Jesus Christ. Okay, hilabihan ka klaro. Ang revelation sa mga gifted pastors, gifted apostles, gifted prophets, all together, mga kaigsunan ko, klaro nga gikan. Gikan gayod sa Espiritu, gasa sa Espiritu, gikan sa Dios. Amen. Wala na sa nagkalilaing sikta sa reliyon. Busa mao ni tubag sa pangutana, giun sa namo pag-clarify, pagpamatuod nga kami tungod sa nagkalilaing abilidad nga naa namo gikan sa Dios. Wala na eskwelahe, wala tuni sa bisan asang tao, wala makuha gikan sa bisan kinsa nga mga lecturer, kundili, we have received this from the revelation of Jesus Christ. Amen. Mao na'y tinuod mga kaigsunan ko. Busa ka na nag-eskwela, di na tinuod gifted. Kanang misulod sa seminaryo, di na tinuod nga lagad.
Kaya ang Ginoo nagtawag og yang mga lagad dili ta patunon sa bisan asang eskwelahan, Bible school o theology. Asa man dita patun-a? According to the books of Matthew, chapter 11, verse 28-29. Asa ba ta patunon? Dili sa Bible Institute. Atong basahon ng Bisaya. Umari ka nako, Amen. tanan nga nabudlay, O. og nabugatan, Amen. og papahulayon ko kamo. Dayon, Isangon ninyo akong yugo, diha kaninyo. Og pagtuon kamo gikan kanako. ilabihan ka klaro mga kigsunan. Ano magtuon man ta sa theology, magtuon man ta sa Bible school. Ilhana na nga ang misulod sa Bible school, may apel sa theology, wala makadawat sa Holy Spirit. Wala. Kay kung madawat ang Holy Spirit, maunay mo tudlo, maunay mo butyag sa tanang tinago, matod pa sa book of John, chapter 14, verse 26. Kung nabatunan sa matag usa ang Espiritu, di na kinahanglan doon na pa studies gawas. Nga naman, ang Biblia nagingon. Apan ang manlalaban, Amen. ang Espiritu Santo, nga sa akong ngalan, Amen. igapadala sa amahan. Ipadala sa mahan. Siya mao ang magatudlo kaninyo sa Siya'y tanang butang. Siya'y mutudlo ninyo sa tanang butang. Og magapahinomdom kaninyo sa tanan nga akong gikasulti kaninyo. Amen. Nganong ang mahimutag pangutana, nganong eskwela pa man ang pastor? Nganong musulod pa man seminaryo ang mga pres o mga pare? Tungod na kay wala kadawat sa Holy Spirit by God, given by God. Kay kung naa pa, kuntingto na siya sa spiritual ability, spiritual knowledge, and spiritual wisdom from God through the Holy Spirit given to us. Mga kaigsunan ko, hilabihan ka klaro ang Biblia. Bosa karon kagabion, ato nang maklarify, kanang nag-eskwela, ilhana nang wala kadawat sa Espiritu Santo. Kay nakadawat pa, way nakulang sa Dios. All things provided by God, given by God into us. Amen. Pero nga anong nahitabo, nga musulod ba sa seminaryo, musulod ba sa Bible school, musulod ba sa theology? That is the sign, mga kaigsunan ko. That is the sign nga wala sila makadawat sa gasa ng Espiritu Santo. Mao kana ang dugang tubag sa pangutana nato sa kagabi, mga kaigsunan ko.